Lahantang napilian sa Ginoo, kitang tanang mga hinira, maminaw ta sa balaan, pulong niya o pasudlon sa kasing-kasing ta. Nisaad siya sa kinabuhing way katapusan, kung sundon ta ang iyang kasuguan, uban sa putling kasing-kasing nga iyang puloy anan, ato kining matagamtam. Siya ang mga sugo niya, gugma kaangayan ang pulong niya. Magpahiduol kita sa Birhen Maria, gugma kaangayan ang grasya niya. Maningkamot kita sa pagtuman kanila, gugma kaangayan maangkunta. Sundon ta ang buhat ni Abraham, ang amahan sa atong pagtuo. Nakabaton siya og daghang kaliwan, ang ganti sa buhing pagtuo. Ug tumanon ta siya ang mga sugo niya, gugma kaangayan ang pulong niya. Magpahiduol kita sa Birhen Maria, gugma kaangayan ang grasya niya. Maningkamot kita sa